day Jinjin. May pa na magtuon og suwat-suwat kaysa magduwa-duwa no. Oo, para kabaw Jinjin susuwat ni Dungdung sa. Mauna. Eh? Oh, awa. Dungdung. Oh. Wa lagi na sila aanhi amo. Kinsa man? Katugod kakauban papa good kato brother and sisters. Katong mga charismatic. Sakto ka day Jinjin, brothers and sisters, mga kauban to ni Papa ni mo Vince sa charismatic. Bito. Wala bito sila Bible study din hino, a prayer meeting. Ni Dungdung. Ganahan ko nila brothers sisters. Nindot ila kanta sa Bito de. Awa ni Dungdung. Ana. 1, 2, 3, go! This is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. So this is the day that the Lord has made. Right, magikain day Jinjin. Oy. Jinjin ni Dungdung sa. Si Bao juga day Jinjin. Tingog Jinjin ni Dungdung. Biliban ako nimo Inday. Eh. Tuwa na gugas taas. Nya sila ani sa silong magkanta-kanta. Nasag-uma nimo day Jinjin. Very good gyud ka day Jinjin. Very good, retarded child. Ayaw pagtuan na day. Eh, di man ka retarded ba? Retarded Jinjin, oy. Unsa? May Dungdung. Retarded lang Jinjin. Mamugos na ba ay? Ingon man, mama. Unsa mong imo mo na ipamugos? Uy, di lagi ka kuan, uy. Retarded. May Dungdung. Retarded lang Jinjin, oy. Sige na ni Dungdung, ha. Retarded lang Jinjin, ha. Di na tayo padayon nagsuwat-suwat be. Retarded lang Jinjin. Hala, pagsuwat padayon diha kay kun di ta magsaba kay natugla ba si Papa Vincent nimo? Jinjin, ayaw saba Jinjin, oy. Tugtog Papa Vincent. Ugi pangita Auntie, wala din ko kipahibaw ni Papsi o ni Mamsi na mamay naman sila ron, pero ang kasal early next year pa. Sige ha, kanang kuan auntie, tawagan lang niya kanamo. Sige, bye-bye. Love you. Ivy? Oh, Papsi! Kanang nagsuya din ni auntie do. Na ako sila gisutian na mamay na mo ron. Wala din mo pahibaw at auntie. Bayan nun kay Tekaroon na ka na. Feel lang na ako na pahibawon sila kay sila ba nagpaskwela ni Kuya ug dugay ba si Kuya sa Manila. Usa sila magtiayon sa principal sponsor sa mga kasalin, Ber. Dugay pa to eh. Sunod pa to tuig. Polar ka pa ba sa abroad si Elmer? Ako pa ni Kuya, di siya magdali-dali og pamay. Kay makakita pa siya glaing babae oy. Kana po yung bayhana na naiigsuong retarded. Huwag tayo ang kabalakan, oy. Dili na nila kaliwat. Pag-usapan, suod na kong higala ang amahan ni Shenper, si Barwila. So what? The fact is, kanang bayhana na ay igsuon na retarded. Di sila angay ni Kuya. Iha, dili ko gustong magpakita ang disgusto, ha? Maikugta ni Barwela. Kinsam din na si Barwela. Si Barwela, suod akong higala gikan pa natong college kami. Amahan ka na ni Shenper. Aboy no, wala ka ha, kaya doon ako importante yung lakon. Ha? Okay. Okay.
Salamat kay ninyo dong Elmer. Ingon man sa imong pamilya nga wa makahatag og komplikasyon sa inyong relationship ni Shane Pearl ang dakong kamatuoran nga uno siya igsuon nga retarded. Salamat kay dong nga wa ka ma-discourage. Wag yun, tita. Isag gamay. In fact, naluoy magani ko mayo ni Jenjen. Ang kunon ko iho. Dili ko maayong inahan nga to kang Jinjin. Daghang higayon nga gusto ko unta siyang ipakuha. Gani, may inom na kong nagkalain-laing medisina. Aron lang din makuha siya sa kong sabakan. Nagtuo gani ko iyo, Elmer, nga ma-deform siya sa nang ipakatawag ko siya. Salamat na lang. Wa mapiktuhi ang iyang physical looks, labi na iyang hitsura. Pero, apektado gid ang iyang utok. Pero, kabalo ka, tita. Sa akong tanaw, ang diferensya sa iya ay ang masinutian. O bitaw. Og ang numero unong factor mao katong pagbilanggo ko niya. Dihang gamay pa siyang bata. Aw, ning bag-o lang. Karon lang siya magipagawas-kawas na siya. Pero kani adto, besan pagpagawas niya sa sala. Grounded siya. Kanon na siya mag-ilusara siya kwarto. Mao bitaw iho nga musugot na lang ko nga pasud na siya sa eskwelahan. Musod na siya sa klase. Aron maka-meet siya lain-laing tao or kanang makuryaan ang iyang sinultihan. Mayo kay na imong idea, tita. Uyon kay kuana. Dako kay ng tabang kang Jinjin. Unya, mayo sad na makurian siya para mayo yang pagstorya. Pero ako lang sad inika kasala mo ni Shane Pearl. Mutabang sa kunya tudlo. May no ni iho. Excuse una ha. Padalitan ti kag snacks with Gina. Sige, salamat okay, kay tita. excuse. Jean? Gina? Tan? Sorry to keep you waiting, guys. Na, wala na feedback, tita eh. Gilibaw ko ninyo, no? Come on, iha. Basta ba namang ilibak mo? May gihong lagi ka ni Almana. It's nothing. Sige, excuse na ninyo, ha? Arikon ko na si Papa ninyo. Elmer, sige, mas. Sige, tita. Okay. Thank you sa iyong time. Oh, you're welcome. Gawas ka na. Shane, kita ka? Huwag kami sa iyong mama, no? Vibes kay me, di ba? Gawas ka na. Sige. Uy, una lang. Ha, may lagi ka mo suwat din dahil Jinjin. Ay, Maayo na. Jinjin na yung dangdang sa. mayo na, barayat man. Nay dangdang. Oh. Nang, di nanta. Suwat, uy. Di na suwat? Unsa? Kapoy naman, Jinjin, suwat. Saan naman lang imo? Kuanta, noy dungdung. Kakanta-kanta. Kanta-kanta? Naaday kay kanta? Na. Nya, nindot. Nindot. Sige. Kuan kanang baw naman Jinjin anak Bawa na. kanta, oh. Sige, kuno bi. Minaw si Manoy ni mo, dongdong. Dongdong naman. Uy, Dongdong lagi. Oh. Kanta ko. Kuan ka, duyog. Duyog ko? Oh. Wa man ko sista. Gilang, ba. Aba lang. Gi. 1, 2, 3. Yeah. Ni adto ko sa Mountain Bukid. Naabtan ko og rain uwan. Oh, yeah. Nagpasilong ko sa Trikahoy. Nakakita kong monkey unggoy. Ay, way, unay day. Niadto ko sa river Sapa. Nakakita kong snake bitin. Ay. Nagilabayan kong stone bato. Aha. Naigo ang head ulo. Ayay! Nindot na. Nindot. Kanta ni Nindot. Dudong na. Naasa ko'y kanta to. Unta. Bitin ka po, no? Bitin. Oo.
miadto ko sa Bukid Mountain. Balik. Nakakita ko og snake bitin. Gipaak niya ang akong kiting. Midagan ko nga nag-iniktin. Nindot Nindot. na si mo, nindot. Bang, lagi na. Kibo, natakdan ko ni mo day. Minaw man ka na ko adto ay kakakanta-kanta dito. Kung lagi, minaw ko ni mo day kay nindot man. Uy, may dungdong. Oh. Di na ta kanta. Di na sad, unsa naman sad? Di na ta suwat-suwat, di na sa kakanta, unsa naman sa imo? Dagan-dagan. Dagan-dagan. Oo. O sige, Gi. unya, kisa may hago. Ikaw hago ni dungdong. Ako'y hago. Oo. Sige, ako'y hago. Dungdong. Ang kiss, premio kiss. Sa? Kiss na ano ni dungdong Kiss? na basa jinjin dakop na dungdong Oh. jinjin kiss na dungdong na dungdong pud dakop jinjin ikaw ito kiss jinjin ani jinjin Ako, ano kiss Ay, hello, ano, day? hindi na ni dungdong kiss Di lang ko anak day, kay kanang kuan man, lain man kayo day, kay kunang dagan na kukaon niya ako. Tiguang na nung ko, pero ay, yun na day. hindi na ni dungdong ilag na jinjin Ay, yun na lagi day, kay kunang lain. kiss nang ni dungdong Na ani makakita day ba? Lain mo niya nilag sabot. Ginanoy dungdong dabagan na kung day dungdong. Kiss? Ginanoy dungdong. Sige, kiss. Di, padakog jinjin, oy. Basta madakpan ka, ako mo kiss ko nimo. Oh, Uy. sa jinjin ako dungdong. Ikaw mo kiss ako. Kiss dungdong. Ano? Baby, I gotta have some more. Turn the track up. What's it gonna take to get a score? Baby, yeah, me like a fiend banging on your door. I think I want some of that. Why don't you leave me on the floor? And then Into my office, would you like to try to sample the taste and the stuff? I got a million different flavors, so the more say they can't get enough. I'm so under your skin, ug mga walay sukot, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko. Bisan pa magmasalay po, kapasayloan akong naangkon. Ako